Mass intentions offered July 15, 2020, Wednesday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete healing, spiritual healing, and fast recovery of Father George Militante, Father Leonard Robert Macmanos, Joe Camilio and family, Jane Abangan and Aransado families, Manilene Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad de Cuba, Arnold Piner, and Ampi Arcos, Angeli Bano Valdiviera, Willie Ligayo, Dr. Emil Haka, Alex de la Calzada, Jovita and Carmichael, Ramon Castro, and Josefina Acero. Speedy healing of all COVID-19 positive for Simeon Pizarra, Luis Tapero, Susan D. Guzman. Good health and success of work and business of Angeli Bano. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. For the conversion of all Pilmosa guards, past and present. Good health, guidance, safety, and protection of Enrique's family. Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jesus, Juanito, Eduardo, Glenn, Basilisa, Placido, Adolfo, Julius, Calibalanga family tree, Shai Lau, Meldwen Cesar, Chiska Kulin, Claire Shaizar, Tricia Charis, Kenneth Flash, Kisha Francisca, Darrell Tristan, Alex N, Susu, Ruil, Violeta, Richel, Chiska, Antonio, and Amor. Dennis, Ana Leonila, Denise Marie, Dennis Teresius, Bernardos, Dennis Lunel, Kabilan family, Gilbert Kiamco, Marlene Tampos, Jerry Borja, and Baharias family. For Clive believe that he can avail the E&E Charitable Foundation Scholarship. Safe pregnancy and delivery of Tristan Alexin Sabiliano and Marianne Muga. For good intentions of Maria Divina Indrina. Good health of all the members of the family. Healthy, successful, and safe pregnancy and delivery of Consolacion in Clino. Long life, peace in our home, unity within the family. For complete eradication of all diseases, especially COVID-19, for the people who are still working and the frontliners, may they be protected and blessed. For good relationship and marriage, good employment of Eugene Inclino and family. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro clan, Enclino family, Tising family, Laurentes family, Mr. and Mrs. Paulino Abicia Jr. and family, Enriquez family, Christine and Abet, Im Tuazon, Chito and Grace Galang, Danilo Consuelo Bacosmo and family, Rebecca Hontelio and family, Jason Vera Cu and family, Ortiz family, Diana Gillian Kiamcos and Alcoinos family, Hilin Parantar, Pilicano and Vidal family, Ani Espina, Vincent Balbuena and family, Elsie Diosomio and family, of Amelita Marilyn, Maria Lynn, May Marie, Helenita, Joseph Tomasito Sr., Susan Rabilo and Rizaba family, Aralbi Ansiroy, and Benedicta Tican. To the Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mary, for all the blessings and graces received by Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family. Birthday blessings for Tricia Charis Kilong-Kilong, Cesaria Lanaria, Jocelyn Orot, Sheila Bancho, Paul Quinones, and Carmelo. For the complete healing of Vicky. 25th wedding anniversary of Mr. and Mrs. Jose Cesar Lucero. Feast Day of Mount Carmel by Amelita Rizaba. Mass Souls. Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, and Dinita Cabangitan. Mercedes and Eligios, Rolly, Jolie, and Marciana. Benita, Beatriz, Angel, Rolando, Asuncion, Fernando, Antonio, Benigna, and Eliseo. Amada, Telma, Wilfrida, Saturnina, Emerenciana Pipito, Carolina Ponce, Rodolfo Lorenzo, Tayong Junas, Filipa Belbistri, Lani Lipar, Nancy Culanag, Jocelyn, Bibing
Habonero, Bibing de Balucos, Mauring, Espiridion Inte, Jesus Eduardo, Rufo Sr. and Jr., and Adila Rabillas Perez. Perry Alex Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro Manuela Shalani, George Sr. and Jr., Ninita Edmondo Clara Silveria, Romulito Rimo Bectory, Fernando Eloterio Bidasco Candido, and Lydia Eugene. Jesus Elizabeth, Jemmy Remy Lee Fong, Restituta, Betes, Tomasa, Cervelia Lazaro, Bernardino, and Ana Corita. Ronaldo Marquez Manoreña, Elisa Pablo, Agnes Nieves, Lipito Jr. and Consolacion. Divino and Lauro Osorio, Mayet, Sabrina, Feli Dumuran, Alex Flor, Placebi, Mariano Ke, Ramon Arcinas, Judge Lee, Lucio Bongtan Jr., deceased Filmosa guards and clients, Juminal and Carmen Osorio, Paciencia, Felipe Sr., Florante, Pia, Jesus, Saturnino, Cesar Sr., Rudel, Gina, Ami, Narciso, Ertrudes, and Paulino Sr. Ansilma, Celestino, Andrea, Arthur, Marisa, Pete, Giflin, Anje, Felix, Democrito, Espina, Manuel Ponce, Praxidis Ponce, Candido, Ana, Consorcia, and Victoriano. Hugo, Crescente, Josefina, Antonino, Placido, Radura, Bandilla, Comita, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Belsinia Jr., Ruben Antonieta, Chanura Elmer Bob Gilbert, Lydia Benjamin Sr., Cesar Lorito, Elita Ronald, Ricardo, Lita Angeles, Felipe Sr. and Jr., Eliotina Emerenciano, Florendo Federito, Jovita Pilar, Bernardo Azucena, Jovita Gloria Edward Iva, Tilia Mingo, Danilo Tangpos, Hermano Mingo, Florencia Kabatingan, Guida Nef Elina Oping, Vector Berting, Gorio Ines Jesus, Florencia Merto Rita Lalocha, and Inigo Sr. Angeling, Bart, Virgie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Paulina, Demetrio, Bernardo, Bernadita, Isabel, Josipa, Ignacio, Amparo, Flor de Lisa, Victoriano, Victorioso, Zotico, Hiena, Rey, Luisa, Elpidio, Charing, Ramel Balbes, Dimicio Tuazon, Jefferson Halaidi, Junaidi Halaidi, Manuel Tuazon, Andrew Sulun, Chirel Tulyao, Inocentes Cabasi, Webster Cabasi, Peter Diconing, Wilson Marikit, Primitivo Marikit, Elben Inglaterra, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, and Jose. Mili Maria Rosario Catalino Felomino, Gregorio Magdalena Jose Raul, Ninita Orlando Alejandra, Jesus Dax Francisca, Maria Corazon, Corazon Calvo, Roldan Vicente Fortunato Cari, Felisa Pascual, Miguila Alfredo Nicolasa, George Natividad Nura Teofila, Eugenio Nicols, Rosita Sofia Ramon Enriquez, Danilo Oy, Cristita Oy, Edelberto Oy, Bernardita, Isabel Bernardo Manuel, Herminihilda, Proctusa, Marcelo Maxima, Clito Erlendo Sr., Susana Porferia, Eduardo Edgardo I, Tomas, Carmen Natividad, Manuel, Adila Perez, Benjamin, Jose, Bernadette, Angela Liting, Ramon Sr., Munching, Gigi Lelia Alatraca, Pasencia Gregorio, Josepina, Alejandro, James Paul, Bibet Gisilo, Columba Segundo Veronica, Jesus Sr., Isidra Virginia, and Gina. Gloria Flor de Liza Efren, Rolando Julieta, and Ismael. Santiago Eugenio, Segundo Veronica, Virginia, Jennifer, Espirito, Boyce, Esther, William,
Rudy Vicente Caridad, Maria Gabino Sr., Vicario Gabino Jr., Nandeng Lourdes Arturo Sr., Marcelina Sebastian, Anatalio Anastasio, Pastor Dolores Herminio, Cesar Julieta Bin Lelia Mario and Mikey, Beatriz Clim Andres, Fausto Anselma Gerardo, Romeo Braulio Rosita, Agustin Jr., Conrada Leonedo Alan Elias Sr., Maria Magdaleno, Maria Desi Romeo Ramon, Juanito Sr. and Jr., Godofredo Oscario Toreno, Sheila Celestino, Rufeno Rosalina Alfonso, Antonio and Danilo Sr., Regino and all miscarriaged baby, Leonardo de Vilos Jr., Purificación Ralios, Pedro Espina Jr., Jesus Candelaria Basilisa, Pedro Sr., Filipinas Porferio, Stanley Jima, Lila Famador, Felicísima Cabreros, Osias Castellón, Bergelio, Junjun, Alvin, and Rosalina, Manuel Praxidis Candido, Ana Consorcia, Victorino Roberto Sr., Josepina Agristina Agustin Romulo, Francisco Rosario Abis Oy, Niel Candido Carmen Otek, Gualberto Sr. and Jr., Leo Tomasito Jr. Alfonso, Jamie Felipa Pedro Alejandro, Alberto Marcosa Donicia, Flore Saturnina, Marcila Edgar Victorino Purificación, Ubilia Manolita Bres, Dennis Delgado, Juana Nacorda, Manolita Bres, Anisita Cabalda, Nemesio Rupenta, Cyril Calabia, Leopoldo, Lydia, and Rodolfo, Catalino Villaber, Fidel Lazaga, Deno, Lucia, Juan, Rufeno, Ben, and Elicia Almudier, Aurea Duran, Roberto Sr., Carlos and Lucia Singson, Amelia Freli Buot, Rizalina Bibi Tagsip, for the souls of Habonero and Balbuena family, Julius, Lucia, and Valentina. 40 days of Formado Nakua and Fidelita Duran, 9 days Novena of Natividad Kapilitan and Concepcion Manoreña. First day Novena of offering for the 48th day of Crescente Mosquida. 7th day Novena for the 48th day of Vincent Camay. 5th day Novena for 48th day of Emilio Daclan. 8th day Novena of Jane Dilmar and Teresita Humauas. Novena for 40 days of Emilio Daclan. 3rd day Novena of Ricky Douglas Hoffman. Birthday of the late Sheila Robin Sasidon Jr., Cristina Pacres Basi, and Matilde. Birthday of the late Buenaventurada Lucero, last July 14, 2020. Death anniversary of Siriaco Castelio, Rodrigo Ocangas, and Antonio Baharias. And all souls in purgatory, especially the forgotten ones.
Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita lang sa pagsaulog nining atong santos nga misa. Kaloy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan nagpasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga sa pagsaulog namo sa adlawng natawhan diya sa langit ni San Buenaventura Obispo. Mapahimos sila nung tanamo sa kanunay ang iyang bantugang mga pagtulunan ug makasunod kami sa iyang mainit nga gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buyogariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, ang Assyria mao ang bunal nga akong gamiton sa pagsilot sa akong gikasukan. Ipasulong ko sa Assyria ang nasod nga wala buila kanako, mga tao nga nakapasok ko kanako. Gisugo ko siya sa pagpanulis ug pagyatak-yatak sa katawhan nga daw lapok sa kadalanan. Apan may daotang laraw ang hari sa Assyria. Mao'y tuyo niya ang paglaglag o paghanaw sa daghang kanasuran. Kay miingon man ang hari sa Assyria, ang kusog sa akong kamot, mo'y maghimo niini. Ingon man ang akong kaalam. Giilog ko ang mga nasod o gisakmit ko ang ilang mga katigayunan. Sama sa usa ka turong baka, gilumpag ko ang ilang mga trono o gipalukapa ko ang naglingkod niini. Nakaplagan ko daw naa sa salag ang bahandi sa katawhan ug ingon sa mga tao nga nanguha sa mga itlog nga gipamiyaan na. Gihipos ko ang tibuok kalibutan ug walay kuyabog didto nga mi kapakapa ug minganga o mipiyak. Apan ang Ginoo miingon, manghambog ba ang wasay nga labaw siya kaysa tao nga naggamit niini? O magpagarbo ba ang gabas batok sa tao nga naggamit niini? Ang lipak ba'y mubunal sa naggunit niini? O ang sungkod ba hinoon
ang mualsa sa tao nga nagsungkod niini. Ang Ginoo nga labing gamhanan magpadalag sakit aron pagsilot sa mga maayog lawas. Diha kanila magdilaab kanunay ang kalayo. Ang pulong sa Ginoong. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. Ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. O Ginoo, ilang giyatakan ang imong lungsod. Ilang gisakit ang imong kabilin. Ilang gipatay ang balo ug langyaw. Ilang gibuno ang ilong. Ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. Ug nagaingon sila, ang Ginoo dili makakita. Ang Dios ni Jacob dili makamatngon. Sabtan ninyo kamong mga walay buot diha sa katawhan, ug kamong mga buang, anus aman kamo makakaton. Ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. Siya nga naghimo sa dunggan dili ba makadungog? Siya nga nagbuhat sa mata dili ba makakita? Siya nga nagatudlo sa kanasuran, dili ba mubadlong? Siya nga naghatag sa mga tao og kahibalo. Ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. Kay ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod, ni magpasagad sa iyang kabilin. Apan ang panghukom maanaa na usab sa uban sa katarong, ug ang tanang mga matarong o kasing-kasing magsunod niini. Ang Ginoo dili mobiya sa iyang lungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya si Jesus mingon, "O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinadmanon. O Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa akong tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawa sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Kung ano na to ang pagbasa karon mura mag gipa hinumduman ta nga magila-ila ilailahon na to ang Amahan ug ang anak. And klaro kay sa nga tanan nga gisulti sa anak nga mao si Jesucristo nga grabe kayo ang ilahang pagkaila-ila. Mga ingon ta nga intimate kayo gyud kaysa nga tanan ang ilahang relationship. And siguro mga kaigsuunan ko kung naamang ko'y gustong i-focus sa ato ang pamalandong, maybe it's about relationship. Unsa man nato pagkaila ang ato ang
mga kauban especially sa panimalay. Kay balutang taod-taod na rabagyod nga kanang naragyod ta sa panimalay karon bag-o lang gi-announce extended na pod until July ang ato ang until end of July ang ato ang pagka ECQ, no? So mauna nga kana bang hopefully mas naila-ila nato ang kada usa kanato. Of course sa atong pagila-ila diha nato makita na ay mga bati, no? Karon makita man nato daghan mga bati, no? Dili lang sa atong pamilya, apil ang mga silingan, apil diha sa barangay, apil ang diri sa syudad nato, apil sa parokya, apil ang tibuok Sugbo. And I think it's all over the world. Ana ang kaingon ta, no? Nga mao din ning mga ingon ta mga bati, no? Nga mga kinaiya, nga mga panghitabo, pero dili po nato malimot nga naapoy mga nindot nga mga nahitabo. And mao siguro pud na para nako mga kaigsuonan ko usa sa mga tagaan nato og priority, no? So sa naila-ila na nato for how many months ang ato ang especially dinhi sa ato ang panimalay, no? Mugmaon ni akong hagit sa mga nanimbahay karon nato mga kaigsuonan, no, nga para kanabang sa pagila-ila ato pong ma-express siguro concretely, no? Ambot o ganahan mo samtang nangaon pwede pod og after na sa pangaon kay para makakaon og tarong kay basin niya kag uban di mag-expect. Pero kung gusto mo nga kanang kuan during dinner time sa pagpangaon ninyo panihapon, ako suggestion, no, nya pwede pod after sa human sa panihapon inyo pod ni padayon unsa may akong suggestion. Kapanihapon usa sa inyong i-share tanan nga mga nindot ninyo nga mga experience sa kada usa, no? Mga nindot nga mga experience tanan, no? Positive nga mga kinaiya, positive nga mga attitude nga inyohang na kita sa inyohang kauban. So pwede magsugod ang mama or ang papa. 13 years dito sa mga anak, usa-usahon jud, no? Sa ngadto sa makinamagwangan, mao na siya, mao ni mga positive ako nakita sa imuha. Ngadto sa ikaduha, mao ni mga positive ako nakita, mao pod ni mga experience akong nalingaw kay ko sa imuha. Hantod sa tanan, apil na ang inahan, no? Tanan jud. So mag-sharing kada usa. Kung mahuman ang ginikanan, ang anak na pod pwede magsugod na pod sa kamagwangan unsay mga positive nga inyong nakita kay lagi nindot kaysa nga tanan mga kaigsuonan ko nga mas mulaw mga tuang pagila-ila sama din sa tuang gibasa karon nga grabe kay ka-intimate ang pagila-ila samahan ngadto sa anak ngadto sa amahan. So and I hope mao nay mahitabo. So unsa man ang second part ni human sa panihapon. So human kanang human ang hugas plato, pwede pod gani before sa rosary kung namoy rosary, before or after sa rosary. Nara na ninyo, no? So ang unsa man ang katapusan ako i-suggest kay musulti mo ayaw nag-i-explain, no? Dili na ninyo explain. Isulti ninyo sa inyohang kinsa man na, no, sa imong papa ba na nya human sa manghod nimo o sa imong mama ana kung ikaw ang pinakamaguwang. Usa lang. Usa ka kanang ingon ta dili maayo nga experience or dili maayo nga attitude nga ana nga person, ana nga tawhana. Ana lang, dili ninyo kinahanglan i-explain. Pwede mingon ka nga kanang unahon na pagsulti, no? Utang nimo ianaon, no? Ma or mingon kag pa, gihigugma gyud ka. Og tungod sa akong dakong gugma kanimo, mao ni siya ang
gusto na kong ipaambit sa imuha. No? Ang imuhang let us say, pagkasugarol na, no? Or kung adto ka sa anak sa mengan, Juan, gihigugma gyud ka. Tungod sa akong dakong gugma ngadto kanimo, no? Mao ni ako nakita nga ikaw pagkatapulan ba gyud nimo. No? So inana ba? No? Kana lang siguro mga kaigsunan, wala na kay dili na ninyo explain. Human, kung ganahan mo mag-rosary mo para hindi ka human sa rosary, mapamalandungan ninyo nya unsa man to inyong nadungog, inyo na siyang dadon ngadto sa rosary. Pwede po din ka kanang nahuman ninyo rosary, inyo na isulti nya human mga tuog dayon mo. No? And that would be the end of the day. Dili na wala na mo tan-og TV, wala na mag cellphone, wala na, matulog na. No? Kay ngano man ang akong point karon para inyohan lang mapamalandungan pag-ayo katong mga na-share both katong dito samtang nangaon mo ug before mo natulog. O nang inyohang i-compare, imuhang i-analyze, samtang imong iampo ngadto sa Ginoo, ihalad ngadto sa Ginoo. And hopefully ini kasunod ugma, no? Ugma na. Makita nimo la. Mas ninindot, mas na-intimate, mas nagkaila-ilag mo sa kadausahan ninyo sa pamilya. And I am sure, no, dako kay nag-impact nga mahitabo ngadto sa inyong pamilya o ngadto sa tuang pagsunod kang Kristo. Pagampo sa katawhan. Ang Dios na nagpadayag sa iyang gahom pinaagi ni Jesus nga iyang anak, na mangamuyo kita karon sa amahan pinaagi kaniya. Busa moingon kita, amahan liguna ang among pagtuo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang kanila nga nanalipod sa simbahan, taliwala sa mga pagpanglutos, nga maila ang grasya nga mo'y muhatag kanila, dugang kusog ug pag-unong kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa mga tao nga walay pagpakabana sa kahimtang sa atong nasod, nga pinaagi sa pagtuo kang Kristo, makakita na sila sa ilang kakulangan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Nga ang mga masakiton, nga nataptan ining COVID-19 virus, makabatuna og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Alang sa mga kalag nga walay nagampo, nga pinaagi sa atong pagsakripisyo, mahawas na sila sa kasakitan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, liguna ang among pagtuo. Amahan, dawata o paminawa ang among mga pagampo o kaluy kami, nga nangandoy sa imong grasya. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa
igsoon pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, makapahimuot unta kanimo ang gasa nga among gihigugma paghalad kanimo, nining pangilin ni San Buenaventura, sa iyang mga pahimangno, magdaig unta kami kanimo sa tibuok kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Buenaventura, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos yun ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ng pagsantos ini mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa kundugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yulalang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si
ang paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo. Nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug mulagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga maingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni si Palma among Arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy kaming tanan. Himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, yatagan na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, ug busa mga has kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Amen.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw biling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipakita ang pag-inigsunay. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Amen.
sunya. Magampo kita. O Ginoo, tudloi pinaagi ni Kristo ang magtutudlo, kami nga imong gibuhong kang Kristo ang paan nga buhi. Aron ining pangilin ni San Buenaventura, makatuna namo ang imong kamatuoran ug bansayon namo kini uban sa paghigugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Oratio Imperata against the COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Kahibalo, Lourdes Kindergarten School is now open for admission for school year 2020-2021 for nursery 1 and 2 and kindergarten levels. On-site and online enrollment is ongoing. Please like and follow the official Facebook page of Lourdes Kindergarten School for details, or you may call 414-3048. Ang Ginoo manaa kaninyo, Panaausab kanimo. ug manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.